karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Akong ablihan, be. Nga naman eh. Ang kapan man di ay ni sa mga gamit sa bata nga mo nakita dito sa mga palasyo. Nga nung niya man na dinisud sa langob. May misud sa langob. Rodel, ikaw na ba ka ng misud? Rodel? Oh, Diin man ka. O ganong luya ka man kaayo og nagkalapok ka. mapahuwi una ko. Hubuan ang imong jacket. Nagkalapok man na. Matugon ako. Ha? Matug ka nga nagkalapok? Hubuaon na ng imong jacket. Oh, nakatug na siya. Grabe gini ang kapuya. Unya na lang nako siya hubuan sa sapatos. Kung may nanok na siya. Mubalik na lang ko sa akong gigdaan ka kanina. Duka na sa kayo da. Ugma na lang ko mangutanan ni Rodel kung nganong naadini ang kaban sa bata nga dito sa bahay sa mga palasyo. Wa may sud ang mga hunos diri, sir. Mga karaang nga butang man eh. Uy, may sud man lagi ng aparato, Sir Rodel. Mga karaang mga sapot kini sa lalaki. Bitaw. Saan man eh? Ngayon ka, sir? Parehas man eh sa akong mga sapot. Ha? Uy, sir, naidagang jacket ng itom, uy. Ako kining jacket. Sigurado ka, Sir Rodel, nga imo ng jacket? Parehas akong jacket. Uy, sir. Nga imo man ang gisulob, sir, uy. Tanawa. Akong sukod kining maong jacket. Ako kining pahumot. Kinsa magkatag-iya na, Sir Rodel? Si Ramel Palacio. Ha? Parehas mugbaho ni Ramil ug sukod sa jacket? Ako ning jacket. Mao na yung taod-taod nang nawa na ko nga jacket. Unsa? Kaning, wa ko makasabot. Unsa may wa nimo masabti, sir? Muraog. Murag unsa, sir? Ayaw to ba kung ba, sir? Kaya action bagdako imong tingog, sir, na ayaw lang taon, sir, ha? Bilang unsa man, ha? Unsa parehasab ka ni analisa nga magakitag mga espiritu? Gibatik na ko nga. Nadinhin ako nining maong kwarto. Unsa? Uy, mo tingali na ilang giingon nila, sir, nga deja vu. Unsa? Misulti naman si Ana na ko ana sa una, sir, nga deja vu ang tawag anang mura kag nakana sa lugar nga una nimong gitaakan. Sir. Sir, imo mo nang gipanglabnot ang suod sa aparador, sir. Ako ng ubang mga butang nga niya sa parador karding. Karaanin ako mga t-shirt ug mga polo. Ha? Uy, sir. Ayaw ko ingna nga nakapuyo ka din eh. Wa ko makapuyo din eh. Pero nakasiguro ko nga ako nimong ubang mga sapot nga niya sa parador. Unsa? Uy, taas nga jacket nga may hood. Mauni. Unsa mauna, sir? Mauna yung gisulob sa diyang nagpaingon ko sa simbahan kay kasalanan ni Sabrina sa unang higayon. Ha? Mauna yung gisulob sa lalaki. Kinahanglan makaabot na ko sa simbahan aron makasalamin ni Sabrina. Tao! Kini yun ang gisulob sa mga tao. Kining ito nga jacket nga may hugod. Ha? Magpaligis na lang yun siya, sir, aron dili mahinayon ang inyong kasal ni Ma'am Sabrina. Pero mao kini ang nakita ko. Ang tao nga nagsulob ini. Mao ang mikalit og labang. Mao nga milikaw ko. Og labang ko sa kahoy. Ug wa mahinayon ang inyong kasal. Dili tonglo ang nakaingon nga way kasal nga nahitabo sa yuta sa banlot.
Taho ang nagbuot aron way makasal sa nagpuyo sa Casa Albornoz. O karon, posible nga gikuha niya si Sabrina aron malayo na ako. Sabrina, naunsa ka, love? Rodel, ang damko ko nimo. Kilansang ka sa krus. Sabrina, naunsa ka, love? Rodel, nagdamko na sa ko nimo. Kilansang ka sa krus. Sabrina, ayaw ka hadlok. Dili tinuod ang lamgo. Ay mapaghilak. Huwag makapasakit nimo. Ako na ipasalig nimo. Ang imong pahumot. Lain na sab ka og pahumot lagi, love. Dili ka ganahan ining maong pahumot. Kuan, humutan man ko niya pero nabaguan lang ko kay dili na mo imong paboritong perfume. Mao kini ang akong ganahan nga perfume karon. Sige, pahuwi na. Oh, inom una ning tubig. Salamat. Pahuwi na. I love you. I love you too. Kalain kin sa kong damko. Anong nagdamko man ko kagilansang sa cross, si Rodel? Karding, siksik ko na to ang tanang kwarto ng baya. Sige sir, pero di lang tama magbuwag sila. Dali, ablihan na to ang tanang kwarto. Sige, ikay abli, kay magandang kong daan kung may masugat na tong dautang tao. Sige sir, pangandam sir kay ako nang abdihan kini mong putahan. Iti yung daan imong pistola sa putahan sir. Sige, abli na. O sige sir, 1, 2, 3. Ay, Why sud kining kwarto, ha? Dali, ang sunod kwarto na sab. sige sir. Sige, kalitag abli ka ng kwartong nahimutang sa kaban sa bata. Sige sir, 1, 2, 3. Karding, wala na sa sud ang kaban sa mga gamit sa bata. Puno paghihapon sa gamit sa bata kining kaban nga karaan. Si Rodel ka ang nagkawat inigikan sa bahay sa mga palasyo. Di ara ang kaho sa bata. Nga parehas kin sa kaho ni Rodel sa picture. Sa bata pa siya. Kikawat ka kini sa mga palasyo gikan sa Casa Albor. Nganong wala man din ang kaban? Kalma nga sir, kalma. Diniragid ang kaban sa bata, Karding. Sir, mupalayon sa ubang kwarto sir kay basi maabdan sa giingon ni Lula Liling ba nga si Ramil Palacio. Gusto kong matubang kang tawana. Sir, wa ka mahadlok niya. Kinahanglang iuli niya na ako ang akong asawa, Karding. Wala nila ing mikidnap kang Sabrina. Kanagid si Ramil Palacio. Ang pangutana karon sir, kung nahain makatagoi si Ma'am Sabrina. Dali, ipadayon ta ang pag-abli sa mga kwarto. Naon sa manis, Madam Mercy? Ngano nagsige man ni siya glimpag? Gidaman man tingalinis, Madam Mercy. Ayaw pa. Ayaw. Gidaman na subsisi ang amahan. Dili ko pa. Madam? Dili ko. Madam! Dili ko pa. Dili! Aba! Ayaw! Ayaw ko gusto! Madam Mercy! Giwan sa pagpasipa sa mga amahan. Annalisa! May nakita ka ba? Kakinsang espiritu ang imong nakita! Kinsa! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!